kapuso, karong buntaga at tumakauban ang usa ka content creator. Dili lang siya basta-basta nga content creator tungod ilado sab siya as rider. Ginadungan niya ang motorcycle riding while vlogging. Ginayig sab siya sa iyahang breathtaking shots sa mga tourist spots dinhi sa Mindanao. Let us welcome Renmark Nisnisan, or also known as Ren the Adventurer. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag. Yes ma'am, maayong buntag ma'am. Og okay lang ko karong adlaw. Og sa tanang nananaw dira, hi sa inyo ha. Ren, nganong nakahuna-huna kang dunganon ang vlogging ug motorcycle riding? Isa man gud siya sa unique nga content karon ma'am nga ang pag motorcycle riding. So kasagaran nato mga hobby sa mga tao ron. Hilig yun sila og mga adventure din travel, so mas ganahan yun sila, mas ma-amaze pud sila magtan-aw sa mga vlog while ga-travel ang isa ka tawo. Ngano ba nimo napili nga kahiligan ang motorcycle riding? Dugay na jud ko nagasugod og ride jud sa una pa, mga 2014 pa lang. Kuha na ni siya ma'am kanang nagsugod ko ani katong panahon sa pandemya, wala ko'y kalingawan, so ako jud ibog kay ko sa mga palupad og mga drone. So kato nga time nakanahuna ko og invest og drone. So mo to dito ko nagsugod og vlog, tapos nag-invest po ko GoPro mo na nagsugod po ko sa pag-ride o sa pag-travel masinasa nga lugar. So para sa ako ang vlog. So far, Ren, pila na ka mga lugar sa Mindanao ang imuhang nabisita? Daghan ako mga lugar nga giadtuan nga kanang lugar jud mingaw jud kina siya nga laganan, wala kayo nagaadto nga taod, madili ko siya kailado diri sa Mindanao. So kato sukad pag-vlog nako nakita sa mga tao, na reach sa mga tao, kana ginadayon na o ginabisita na sa mga tao, basin pag-unsa kalisod ang maong dalan para ilahang goal man pod, makaadto sila ng lugar o makakita sila sa kanindot sa maong lugar. So isa pod ka challenge sa paglaag pud nato gud ang kanang medyo lisod nga dalan mo na challenge mo na tinuod nga laag. Ren, miani og nindot or positive nga mga comments ang imuhang vlogs tungod naga-vlog while sakay sa motorsiklo. Alang sa uban delikado kini. Unsay masulti nimo bahin niana? Ako once nga travel ko dili na ko ga dala og mga baon kay siyempre lisod man gud ga motor lang ko, tapos ako ra isa magdadaog daghang gamit, tapos naapod ko yung mga kamera nga dala. So kana mag-prepare lang jud ko kanang insaktuhan lang jud mo ang kwarta nga sakto lang pang gasolina o kanang makaabot pud ta sa atong destinasyon nga dili ta ma-short sa budget. O siyempre number 1 pud natong dalon samot na sa mga kauban ako nga gamotor, pares ako gamotor. Siyempre importante pud kayo ang mga tools sa atong motor kay in case magka damage so na din tayo magamit. Alright, message nimo Ren sa atong mga kapusong Mindanaoans nga nakatutok sa ato karon. Kuan ma'am, ako lang maingon sa mga gustong magsugod og vlog or sa mga nagsugod pa lang. So padayon lang ta ninyo atong tabangan nga i-promote ang tourism diri sa atong lugar or unsa man na inyong content. Ipadayon lang kay kana sa sugod jud lisod jud magsugod, pero padayon lang ang padayon hantod kadugayan na ara gyud maka-appreciate sa atong gipangbuhat. So, ano lang siya, dayon lang. Dagang salamat, Renmark. More power. So, salamat po kayo, Ma'am Nog, sa mga kapuso nga nananaw. Salamat po kayo sa inyong tanan.